kadautan, pagpanlimbong, pagkamalaw ay, kasina, pagbutang-butang, kagarbo o kabuang. Kini mong mga butang nga gikan sulod nato, gikan sa ato mga kasing-kasing, ug kini ang naghimo kanato nga mahugaw. Si Jesus nagtudlo kanato nga ang sala nagsugod diha sa kasing-kasing. Dili lamang kini mahitungod sa paglapas sa mga balaod o pagpakyas sa pagtuman sa mga ritual. Mahitungod kini sa mga intensyon o mga tinguha nga mao'y nag-aghat sa atong mga aksyon ug buhat. Mga igsuon sa atong pagpamalandong nini nga bahin sa Ebanghelyo, gidapit kita sa pagsusi sa atong kaugalingong mga kasing-kasing. Mas na-focus ba kita sa panggawas ng mga pagsunod sa relihiyoso mga buhat? O naningkamot ba kita sa pag-ugmad o kasing-kasing nga putli, mahigugmaon o nasentro sa Dios? Wala kini magpasabot nga ang mga buhat nga makita sa gawas sama diha sa pag-ampo, pagtambong sa misa, o pagsunod sa relihiyoso mga tradisyon, dili na importante. Hinunua, kini nga mga buhat, kinahanglang magsalamin sa atong pangsulod nga disposisyon. Usa ka pagpadayag sa kasing-kasing nga anaa sa pakiguban sa Dios. Hinaut pontak. Amen.